na dako na kana. Baog pud ag kanang dali peuk. Kanang puok may kuan na. What's up mga sunod now? Welcome back to our channel! So, for today's video, try English. Kanang na manggulay miron, andya amang kuan ron kay ubod. Ubod ng saging. Ubod ng saging. Puso man ito. Ubod sa butong. Kani si Jana. Kani si Ja ubod. Kani. Sa banik ubod. Basta kana naaari. Ja ipakita ra namo asa to ubod. Adara diya kani. Ja mangubod mi, ja mo pani kana na utanin unja. So amo may ipakita nimo. Hi, bakit kit? Tuwa na pud nang dari. Kanang upok. Lakad zay. Panginabuhid day kay para kay sudan. Hala Kuan jud. Butong naman. Ayoy butong na. Butong na arita. Di panitan man gani. Basi anas babaw. Ikaw. Anas babaw mo ra. Kuan pa siguro ng babaw basi kanang nay dabong pakadyo. Kuan ako no. Butong na jud. Adyo na. Kumbati din si. Dahi hoy. Sige. Kuy basig ka ng kuan pud na kanang guwang. Wajud tay makuan. Uy, wajud tay alamag. Hoy sa angkol tito malaki kay bom like si Ja. Pukon siguro nata. Gin sa ding manong tito to. Inga na lagi kadak igkuan. Yan nilagi kay inig magana inig. Inga ni manggajud katas. Inga na katas basig ka na lagi. Ja panitan pa siguro na kiskisan. Di pakkuan din na pakpak na kuha man ang pakpak. Di pa man siguro. Buko manggad maong Mauna uy kana, mauna na si Ja. Ipakita ko na rin dayon. Tada ko. Mauna na si Ja. Ngana-nganaon pa manggad na kanang. Mauna lagi na si Ja. dari ra dapit baba. Mauna lagi na si Ja pakpakan pa man na. Pero lagi ni aga. Agay. Hala manupok day ni. Dapaw ba dyan na? Hala uy ka perfect. Uy jara mas to mo. Hala ino. Di, dapat lagi. Kasabatan ako. Wa naman gudan ni tiyin. Dali na. Tata. Kana di si Ja natin wasa. Laing ani magud manguha na di mag. Dapat lagi kaniya na. Kana puok, adyo ba puok. Katawanan ka adyo kaya gamang nakuha. Dapat ba di puok ka adyo kay ag sa babaw kay mura na ba ito nasag ka na na kuan dahon. Ano na ka na na kuan na sa ubod. Pijuros na mo butong na. Diyos ko tabang. Uy, sirutso. Sarotsoon siguro ni. Basig sirutso huni. Uy, katawanan di ka adyo among kuan ari. Uy, kanang mga anad mangubod ana. Palihog og comment ana bi nga unsa ni pangubod asa kwaon kay wa jud bi makuha ni uy utan ani. Wa may laki kamera tulo ari kay kanay busy ka adyo mga tawo ari kay. Hala kaniya. Mao ba di kinabuhi aring bukid. Uy na mi nakuha asa ba? Adyo na anak ka rin ipakita diya. Kay No. Oh. na anak. Uy, basig taman na po na ani. Uy insa man ni mura mag. Uy, basig taman na. Hala mura lagi na si Jag. Uy abog dayan. Sige, Kon na linsi kay basig na ana tay makuha. katawanan ka adyo. Ali Hala na. tiyin mura gwapo siya be. Ali. Kuhaan ka na. Nakuha na. Daki re. Kana may daki. Daki na isa. Luod yun sintaan eh. Hindi gamay ra na maluto. Mauna. Uy, gilang. Atino tay sudlanan yes nakakuha na jud me. May na may isa pa pero gamay ka adyo pero wala ka adyo eh. Kira na. Sara nakakumkum. Na pagali dia Napa. Di ang jara na pakpakit din manguha sa pa. Gay na buling naman ni. Ara na din. Diyan mo to nakakuha na mig. Nakakuha na mig gamay ka adyo. Adya. Manguha na pag may pikas kaya daga magkabutungon ari. Kapoy jud besh. Kapoy ka adyo pero inigluto na lapi ka adyo. Diyan mo ato na pag may pikas ng kabutungan. Ala na Asa man? Asa ba lagi kita? Ay kabaw na. Kana kay dako. Ikaw tira na kay sa dun. Unsa may lang radis man na lang. Radis na. Ha? Radis. Apa man dia? Kumbati manang. Bakay mauta.
Da. Abi ka di ukan ha? Lalo. Kasay mo sa ko. Ha? Muti, Unsa na lang? muti, Muti radis man na. muti mani, Radis lagi na. badi. Adyo na ari na dali bijaan ka. Hinay. Pag hinay ari ra ko okay. Edya karon nang na pas linsi to og kananay ubod. Kana Kana dayon mo na. Adyo ko ana. Don't call me Dayon, Carmel. Tuno. Uy tabi. Kana ning Jo. Ito pa to. Mga anja kamusta makaday? Kapoy di ka, Ju. Muradis na. Da giana uy. Dagan. Kanara duara kau. Ju. Kanara kau, kanara. Ta. Ito. Kau kay kanara. Unsa man na lang ko? Mga hoy pagka? Na, maulagi. Hala, ano, Mao lagi na. kana na, maupod na. Tiya. Na dayo na, tanawa ha, example. Hala, Mao lagi na. Cha. grabe ka, ganda, pag-agis. Okay pa na dayon. Ito pa man ay tudza. Sakto lagi ka Ju. Ja karon kanang adlip-adlip na ni si Jana. Kani. Mo niya magnakuha nga ubutan na tanaw mo. Chan, mo'y nakuha na mo. Igor na ko katanaw. Sarap, besh. Yay! Kaya ko kutsilyo ng gabi nga hait, besh. Ano ito kutsilyo ng gabi si? Arot, tonton mo kutsilyo. Ano araw eh? Nahanap ba? Lagi. Kato sir, kato ng kutsilyo ng gabi si, besh. Kana dayon ko man si Jana. Naira. Kana na. Arot, ug baga. Oh ha, ano rin ba katina? Sanyo. Kira mo yan. Minsan mas ganyan. Ja karon kanay naadlip na jagi hugasan ja pabukawan ni si Ja. Na pabukawan pa ni si Ja na ja ni pabukawan ni maadjo kay para maluja. Sama ni Jalo. Sama ni Ja lujahon. Mo na si Ja. So unja may pakita og naluto na ba. So magkagod pa tag lubi unja. Pero kaya ra ni fighting. Ako lang ka good. Dagko bitaw kag ani gamitan ni mo muscles. Go strong. Juha na dayon na ati dayon. Naninang na video na maajuha. Uy, kumbati ba nang? Kuda. Nabusog ko ka na naduga sa lubi. Sikit-kit pinikaon sa butbut na. Sikit-kit pinikaon sa butbut. Lami lang. Namit Puro tagani. Kani, nahuman na ni lapwa. Diyan ato na ni pabugnawon, pakarijot kay. Kumutan pa man ni nato na. Kinala pa sa kumutan. Ano na nga na? Kumutan pa man nilang. Diyan kay kanang, mo niya mong lamas sa. Lami man ning lamas ni kanang naikuan bitaw kanang udlot bitaw sa sili. Nang kani diyan butangan na magtangad. Diyan ay luy aari, diyan na pa di atsal diyan. Bombay kuwang rami kamatis pero okay ra kaadyo diyan may tuno argiya. Kalamir. Kumutan sa natin ha kay para lutuon na dito ilja. Kaya kami ni maluto basta kumutan na si Jack kay kananay di pa bukawan manigtaman ginja. Gutom na doy. Ato sa ni ijabu kanang man ano. Wala sud. Karon butang na naman ng kuan lamas like Ulit na ni. ha? Ulit na ni. Ato sa tuwa ba tutok ko. Naman mama. Monig mga lamas, lami ka juice. Kuju pa jiday. Umbati. Katasana. Panggutom na ka jo. Diya kanang maniud to na may launa na. Dugi na ka juga kaluto. Diya mo na ni si Jadia kameng ubod ng saya. Diya napi kanang bagong kuan bitaw nga rice kanang bagong pinagaling. Diya kay hinili man may kaadyo butangan na mag kanang sili ari diya.
Taka na magsili ako. Biya, binay mo, biya. Na. Wow, lami ka, Adjo. Kuha na ubod. Lami man ang ubod. Lami ka, Adjo, na ubod. Kaon na. Ubod ni, kanit si Jen na, ubod na. Ubod na. Kaon na kay, ubod na. Amen. Na. So, mga sunong sa nanakalo, tumig ka nang naiubod. Diyan lami, chika Adjo. Lami pakatimpla ni manang dayon. Pwede sa maminjer. Bitaw, so, salamat ka sa pag-uban na mo sa pagluto og ubod. And diyan karon kay mauli nami kay hapon na ka Adjo. Sunod adlaw na pud ha. Bye!